Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahon gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias Hangad. Ang putling ebanghelyo tulumanon nga gihatod kaninyo sa Unidos Community Bible Fellowship sa Unidos Plaridel, Misamis Occidental. Ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo. Mayong hapon, Unidos, Plaridel, Calamba, Baliangaw, Sapangdalaga, Rizal, Lupisayna, ug kutob sa tanang gidala sa Ginoo sa pagpaminaw ni ining atong programa nga giuluhan og ang putling ebanghelyo. Sa makausapa kini ang inyong igsuon ug higala sa kahanginan si Pastor Jeremias Lauri Hangad sa Unidos Community Bible Fellowship, dinuyugan sa iglesia nga nag-sponsor ni ining atong programa, ang Salitran Covenant Bible Church sa Barangay Salitran, Dakbayan sa Dasmariñas, Probinsya sa Cavite. Akong gipaabot ang akong pagpanimbaya sa akong lolo nga si Isabelo Lauri Sr. sa New Look, Plaridel, sa akong mga maestro ug maestra ug mga kabatch 1997 sa Liberation Institute ug sa mga classmates usab nako sa una sa elementarya sa Aquino Elementary School sa Unidos, Plaridel. Ang atong teksto ning takna sa kahaponon makita sa mga buhat kapitulo 20 bersikulo 25 hangtod sa 27. Ang giingon diri: Naduaw ko na kamong tanan ug nawalihan mahitungod sa gingharian sa Dios. Ug karon nasayod ako nga dili na kita magkita pag-usab. Busa niining adlaw sultihan ko kamo sa walay lipod-lipod, nga kun aduna man kaninyo'y dili maluwas, ayaw ako ninyog basula, kay wala ako magpanuko sa pagpadayag kaninyo sa kinatibuk-ang katuyuan sa Dios. May the Lord bless the reading and hearing of His word. Ang pinulungan ni Pablo niining bahina sa iyang testimonyo atubangan sa mga pastors didto sa Efeso, puno kaayo og kasiguruhan. Ug nagtuo ko nga nakigistorya siya kanila sumala sa pinadayag nga gipakita sa Ginoo kaniya. Tungod kay unsaon man sa usa ka tawo sa pagbungat ug siguro gayod nga mahitabo sa umaabot kung wala siya padaygi sa Dios mahitungod niini. Sigurado gayud kayo si Pablo nga dili na sila magkita pa pag-usab. Buti pasabot, kadto na ang katapusan nilang panagkitaay. Adunay daghang mga pastors nga nagaingon nga gibaliwala ra kuno ni Pablo ang pagpasidaan sa Dios niadtong gipamugos gihapon niya ang pag-adto sa Jerusalem. Apan dili kana tinuod mga kahigalaan, tungod kay klaro man kaayo ang bersikulo 22 sa kapitulo 20 sa buhat nga nagaingon nga minanduan si Pablo sa balaang espiritu niadtong gitinguha niya ang pag-adto sa Jerusalem. So kadtong mga warning nga iyang nadawat mahitungod sa mahitabo kaniya didto sa Jerusalem, nakapahimo hinuon niyang andam ug determinado sa pag-adto sa Jerusalem. Gani sa kapitulo 21 bersikulo 13, makusganon kaayo si Pablo nga miingon nga andam siya dili lang aron gapuson sa Jerusalem, kundili aron mamatay usab sa Jerusalem tungod ug alang sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Ug kining tanan mga kahigalaan, nagapasabot lamang kanato nga ang ebidensya sa pagpanglihok sa Ginoo sa atong kinabuhi dili lamang masukod kung ang sangputan sa tanang mga butang sa atong kinabuhi maayo ug hapsay.
Klaro kaayo nga adunay mga higayon nga kabubuton sa Ginoo nga makasinati kita og mga kalisod sama sa nahitabo ni Apostol Pablo. Gipahibalo na sa Dios kaniya nga sa tanang dapit makasinati siya og mga pag-antos, apan wala gihapon nabugnaw si Apostol Pablo sa pagbuhat sa kabubuton sa Ginoo. Adunay dakong pagsalig si Pablo nga bisag unsa ang mahitabo kaniya, musangpot ra gihapon ang tanan alang sa iyang kaayuhan. Roma Kapitulo 8, versikulo 28. All things work together for good to those who love Him and to those who are called according to His purpose. Ang atong pamalandong ning takna sa kahaponon nakafocus sa tema sa wali ni Apostol Pablo nga mao ang gingharian sa Dios. Sumala sa nahasulat sa bersikulo 25 sa atong teksto, ang giingon diri, naduaw ko na kamong tanan ug nawalihan mahitungod sa gingharian sa Dios. Ug karon nasayod ako nga dili na kita magkita pag-usab. So unsa ang unod sa wali ni Apostol Pablo? Nagwali siya mahitungod sa gingharian sa Dios. Ug ang klaro kaayo nga implikasyon mga kahigalaan, mao nga ang gingharian sa Dios magmadaugon gayod batok sa gingharian ni Satanas. Kining mabasa nato sa Biblia nga Kingdom of Heaven, Kingdom of Christ, and Kingdom of God, pareho lang ang kahulugan ni ining tanan. Ug ang gingharian sa Dios usa sa pinaka-dominante nga tema ni Jesus sa iyang mga wali, maingon man usab sa mga apostoles. Adunay tulo ka bahin ang atong pamalandong ning takna sa kahaponon. Una, ang kinaiyahan sa gingharian sa Dios. Ikaduha, ang hari sa gingharian sa Dios. Ug ikatulo, ang mga lumulupyo sa gingharian sa Dios. Mudangat na kita sa unang punto, ang kinaiyahan sa gingharian sa Dios. Atong basahon ang Lucas Kapitulo 17, versikulo 20. Ang giingon diri, may mga Pariseo nga nangutana kang Jesus kung kanusa maghari ang Dios. Mitubag siya, ang paghari sa Dios dili butang nga inyong makita. Well, nagtuo ko nga nakuratan gayud kaayo ang mga Hudiyo niining mga pulong sa atong Ginoong Hesukristo. Tungod kay sulod sa daghang mga katuigan, mga kahigalaan, nagpaabot gayud sila sa hari nga gisaad sa Dios aron mo pahiling kawas sa ilang nasod gikan sa pagkaulipon sa ubang mga nasod, partikularmente sa imperyo sa Roma nga misakop sa Israel at that time. Nagtuo sila nga ang Mesiyas usa ka literal nga kusgan ug isog kaayong hari nga mupukan sa tanang mga kaaway sa mga Hudiyo ug mupalambo sa ilang nasod ug maghatag og dakong dignidad niini. Apan sa mas nauna pa niini, paminawan ninyo ang nahasulat sa Mateo Kapitulo 3, versikulo 1 hangtod sa 2. Ang giingon diri, niadtong panahona miadto si Juan nga magbubunyag didto sa dapit nga Awaaw sa Judea ug nagwali nga nag-ingon, hinulsuli og biyai ang inyong mga sala kay hapit na maghari ang Dios. Atong makita diri mga kahigalaan nga gitulid ni Juan ang sipyat nga mga tinuuhan mahitungod sa paghari sa Mesiyas. Ug sa walay duda, mao kini ang disenyo sa pagwali ni Juan mahitungod sa paghinulsol. Imbis nga mag-awhag siya sa mga katawhan nga mag-organisa og mga kasundaluhan tungod kay moabot na ang Mesiyas nga hari, nanawagan naman hinuon siya nga maghinulsol ang mga katawhan. So klaro kaayo nga ang gingharian sa Dios dili butang nga makita sa atong mga mata tungod kay ang gingharian sa Dios espiritual. Usbon ko, ang gingharian sa Dios espiritual. Ang espiritual nga kinaiyahan sa gingharian ni Kristo mga kahigalaan, giklaro gayud kaayo ni Jesus mismo sa Juan Kapitulo 18, versikulo 36. Paminawan ninyo ang giingon ni Jesus dire. Si Jesus mitubag,
ang akong gingharian dili iya niining kalibutana. Kung ang akong gingharian iya pa niining kalibutana, ang akong mga sakop makig-away unta aron dili ako ikatugyan ngadto sa mga Hudiyo. Apan ang akong gingharian dili iya ning kalibutana. So klaro gayud kaayo mga kahigalaan. Klaro gayud kaayo gikan mismo sa mga ngabil ni Jesus nga ang iyang gingharian dili pisikal o makita sa mga mata, kundili espiritual. Ug dunay tulo ka implikasyon kung ang gingharian di ay ni Jesus espiritual. Una, ang gingharian sa Dios dili makita o dili mabantayan sa yanong mga mata sa tawo. Ang giingon ni Jesus kang Nicodemos sa Juan Kapitulo 3, versikulo 3, ang giingon dire, sultihan ko ikaw, walay makakita sa gingharian sa Dios, gawas kun siya matawo pag-usab. So dili di ay ni bongga nga organisasyon o dagko kaayong mga church buildings o kastilyo ug uban pang makita sa yanong mga mata. Ang gingharian sa Dios espiritual, dili pisikal. Ikaduha, ang pagkalumulupyo sa gingharian sa Dios dili maangkon sa pisikal nga pagkatawo diri sa kalibutan. Paminawan ninyo ang sumpay sa gisulti ni Jesus kang Nicodemos sa Juan Kapitulo 3, versikulo 5. Ang giingon dire, sultihan ko ikaw, walay makasulod sa gingharian sa Dios, gawas kun matawo siya pinaagi sa tubig ug sa espiritu. So it's not physical birth, mga kahigalaan, but spiritual birth. Dili kunuhay kay Kristohanon ang mga ginikanan, automatic nga Kristohanon na usab ang mga anak. No. Kinahanglang matawo pud sila pag-usab diha sa espiritu. Ikatulo, ang gingharian sa Dios dili makadani sa mga mata sa kalibutan. Unsaon man paghimong makadani niini, nga nag-awhag man kini kanunay sa mga katawhan, nga kung gusto silang mahimong mga lumulupyo sa gingharian sa Dios, kinahanglang maghinulsol sila sa ilang mga sala. Ang mga tawo nga naanad na sa pagbuhat og sala, mga kahigalaan, dili gayud ganahan og mga mensahe mahitungod sa paghinulsol. Ikasuko gayud kaayo nila kini. Ang paghinulsol nagpasabot nga kinahanglang masubo ang mga tawo sa ilang mga sala sa nangagi ug nga ila kining talikdan gayud. Ang tinuod nga naghinulsol nahasubo gayud kaayo gumikan sa iyang mga sala tungod kay nakasabot kaayo siya nga dulumtanan kaayo sa Ginoo ang iyang mga sala. Ang Dios sa hustisya, kinahanglang musilot gayud siya sa sala. Ug ang sala mao ang hinungdan nganong nag-anto si Jesus didto sa krus. Ang paghinulsol usab, mga kahigalaan, mao ang kabag-uhan sa panghuna-huna, pagbag-o sa kinabuhi, ug dako kaayong pagkasubo gumikan sa dako kaayong sala at tubangan sa Ginoo. Kung wala kini sa usa ka tawo, wala pagayod siya makahinulsol. Ang gingharian sa Dios, mga kahigalaan, dili susama sa usa ka dato kaayo nga nasod sama sa Amerika. Di nagtinguha gayud kaayo ang daghang mga tawo nga makaadto ni anang nasura. O di ba kaha mahimong citizen? No. Ang gingharian sa Dios matud pa sa Biblia gidumtan sa mga tawo o gilikayan gayud kaayo nila. Gidumtan kini sa mga tawo nga nahigugma kaayo sa ilang mga sala ug sa tanang mga kahilayan dinhi sa kalibutan, apan nagdumot sa gisugo sa Ginoo nga pagkamatarong, pagsunod sa iyang mga sugo ug pagkinabuhi nga balaan sa iyang atubangan. Ang giingon ni Jesus sa Matthew chapter 6 verses 19 to 21, ang giingon diri, ayaw kamo pagtigom og mga bahandi alang sa inyong kaugalingon dinhi sa yuta, kay tay-an lamang kini ug kutkuton sa anay o kawaton usab sa mga kawatan. Pagtigom hinuon og mga bahandi alang sa inyong kaugalingon didto sa langit, din walay taya ug anay nga makakutkot niini ug walay mga kawatan nga makakawat niini, kay hain gani ang inyong bahandi at tua usab didto ang inyong kasing-kasing.
So ang buti pasabot, ang gingharian sa Dios dili gayud makadani sa mga mata sa kalibutan. Mudangat na kita sa ikaduhang punto, ang hari sa gingharian sa Dios. Well, kung si Pablo nagmantala sa gingharian sa Dios, sigurado gayud kaayo nga gimantala niya si Hesukristo. Tungod kay siya man ang hari sa iyang gingharian. Si Kristo ang gitagna sa Jeremias kapitulo 33 bersikulo 17 nga hari nga mulingkod sa trono ni Haring David hangtod sa kahangturan. He shall sit on David's throne forever, says the prophecy of the scriptures. Mauusab kini ang tagna nga makaplaga nato sa Salmo kapitulo 2 bersikulo 6 hangtod sa 9 nga nagaingon, sa Sayon ang bungtod kong balaan, gipahimutang ko ang pinili kong hari. Nag-ingon ang hari, isangyaw ko ang giingon kanako sa Ginoo. Miingon siya kanako, ikaw akong anak, ug karong adlaw imo na akong amahan. Pangayo ug kanimo ihatag ko ang tanang kanasuran, ug maimo ang tibuok kalibutan. Bukon mo sila sa bunal nga puthaw, ug dugmukon sama sa usa ka kulon. Si Hesukristo ang katumanan niini nga panagna, mga kahigalaan. Wala nay lain. Si Kristo nga hari, Dios nga matarong ug Dios nga labing balaan. Mao nga ang mga lumulupyo sa iyang gingharian, kinahanglang mahimong matarong ug mahimong balaan. Tungod kay matud pa sa Habakuk kapitulo 1 bersikulo 13, ang iyang mga mata balaan kaayo, ug dili siya makatutok sa tanang matang sa dautan. Buti pasabot, dili siya makatutok sa tanang matang sa dautan nga dili mo silaob ang iyang kasuko. Gani ang gihulagway sa Pinadayag kapitulo 2 bersikulo 12, mahitungod kang Hesus mao nga siya adunay hait nga espada nga duha ang sulab. Ang pulong sa Ginoo matud pa sa Hebreyohanon kapitulo 4 bersikulo 12, mas hait pa kaysa espada nga duha ang sulab. Ang buti pasabot niini, ang pulong ni Hesus makapukan sa tanan niyang mga kaaway ug makapalig-on sa tanan niyang mga katawhan. Ug kini nga paghulagway kang Kristo ug sa iyang pulong, mga kaigsuonan, makahupay gayud kaayo sa tanang mga katawhan sa Dios sa tibuok kalibutan. Nganuman, si Kristo nga mao ang atong manluluwas, agalon ug tigpanalipod kanunay, espada nga duha ang sulab. Mao nga pagbantay kamo, mga kaaway ni Kristo, tungod kay dili gayud siya pildido. Sa adlaw sa paghukom, iyang ibubo ang tibuok niyang tunglo ug kasuko sa tanan niyang mga kaaway. Mao nga samtang may higayon pa higala, pakig-uli sa Dios karon, pinaagi lamang sa atong Ginoong Hesukristo. Kung atong pamalandungan ang pagkabalaan ni Kristo nga hari sa iyang gingharian, tataw gayud kaayo nga aron kita makasulod sa gingharian sa Dios, gikinahanglan nato ang iyang grasya lamang, tungod kay dili kita makasulod niini pinaagi sa atong kaugalingong pagkamatarong ug pagkabalaan. Bagsak ang atong pagkamatarong ug pagkabalaan, tungod kay atubangan sa Ginoo ang tanan natong pagkamatarong dinug-an lamang nga panapton sa iyang atubangan. Isaias kapitulo 64 bersikulo 6. So kung maluwas kita higala, dili kini pinaagi sa atong kaugalingong pagkamatarong, kundili pinaagi lamang sa grasya ni Hesukristo nga nagluwas sa mga makasasala nga susama kanato. Ug mao gayud kini ang maisugon ug mainiton kaayong giwali ni Pablo ug sa tanang mga matinud-anon nga mga sulugoon ni Kristo sukad pa kaniadto hangtod karon. Mudangat na kita sa ikatulong punto, ang mga lumulupyo sa gingharian sa Dios. Atong ila-ilahon karon ang mga lumulupyo sa gingharian sa Dios. Kinsa man ni sila? Adunay tulo ka bahin ang atong pagatun-an aron maila-ila nato ang mga lumulupyo sa gingharian sa Dios. Una, ang ilang kinabuhi kaniadto. Matud pa sa Roma kapitulo 8 bersikulo 6 hangtod sa 7, kaniadto nagdumot sila sa Dios, dili sila ganahan sa Dios.
Paminawan ninyo ang Roma Kapitulo 8 bersikulo 6 hangtod sa 7. Ang giingon diri, ang unod nun nga hunahuna kamatayon, apan ang hunahuna nga nagatamod sa espiritu kinabuhi ug kalinaw. Tungod kay ang hunahuna nga unod nun nagdumot batok sa Ginoo. Tungod kay dili kini mopasakop sa balaod sa Dios ug dili gayud kini makahimo sa pagpasakop sa balaod sa Dios. Gani ang giingon sa Efeso Kapitulo 2 bersikulo 3, kanhi kuno silang nagkinabuhi sumala sa mga kaulag sa ilang unod, nagpaundayon sa mga tinguha sa ilang unod ug hunahuna, ug mga nitibong anak sa tunglo susama usab sa uban. Ug sa Efeso Kapitulo 2 bersikulo 1 ug bersikulo 5, kanhi silang mga patay sa ilang mga kalapasan ug kasalanan. Apan niadtong nailhan na nila si Hesukristo ug naghinulsol sila sa ilang kasalanan ug mibutang sa ilang pagtuo ug pagsalig kang Hesus, nahimo na silang mga bag-ong binuhat sumala sa giingon sa Biblia. Mao kini ang kamatuoran sa tanang mga magtotoo, mga kahigalaan, bag-ong binuhat diha kang Kristo, aduna gayoy kausaban. Ikaduhang Korinto Kapitulo 5 bersikulo 17, ang giingon diri, mao nga ang bisan kinsa nga anaa kang Kristo nahimo ng bag-ong binuhat, ang daang mga butang milabay na ug tan-awa miabot na ang bag-ong mga butang. Sa Tito Kapitulo 3 bersikulo 2 hangtod sa 5, klaro gayud kaayo ang black and white nga kalainan sa mga magtotoo ug dili magtotoo. Paminawan ninyo mga higala. Tito Kapitulo 3 bersikulo 2 hangtod sa 5. Ang giingon diri, tungod kay kita usab kaniadto mga buang-buang, mga masinupakon, mga nailad, mga ulipon sa nagkalain-laing mga kaulag ug kahilayan, mga nagkinabuhi diha sa pagkadautan ug kasina, mga dulumtanon ug nagdumot sa usag-usa. Apan sa dihang gipadayag ang pagkamaayo ug kaluoy sa Dios nga atong manluluwas, giluwas kita niya dili tungod sa mga maayong butang nga atong gibuhat, kundili pinaagi sa iyang kaluoy, pinaagi sa paghugas ug sa pagkatawo pag-usab, ug sa pagkabag-o pinaagi sa balaang espiritu. So klaro gayud kaayo ang black and white nga kalainan sa mga magtotoo ug dili magtotoo. Dugang pa sa black and white kaayong kalainan sa mga believers ug unbelievers, Galacia Kapitulo 5 bersikulo 16 hangtod sa 22. Ang giingon diri, kini ang akong isulti kaninyo, paharia ang espiritu sa inyong kinabuhi, ug ayaw tumani ang mga tinguha sa lawas nung kaibog. Kay ang mga tinguha sa lawas nung kaibog, supak sa mga tinguha sa espiritu. Ug ang mga tinguha sa espiritu, supak sa lawas nung kaibog. Nagkasumpaki kining duha, busa dili kamo makabuhat sa buot unta ninyong buhaton. Kun ang espiritu maoy nagmando kaninyo, dili na kamo ilalom sa balaod. Sayon kaayo pag-ila sa buhat sa tawhanong kinaiya. Makita kini diha sa salawayon nga pakighilawas, hugaw ug hilas nga mga buhat, ingon man sa pagsimba sa mga Dios-Dios ug sa pagpamarang. Makita usab kini sa pagdinumtanay, pagbingkil-bingkil sa kasina, sa kapungot, sa kahakog, sa pagkabahin-bahin, pagkamasinahon, pagkapalahubog, pagkamapatuyangon sa lawas nung kaibog, ug uban pang mga butang nga sama niini. Busa pasidan-an ko kamo karon sama sa akong gihimo kaniadto, ang magbuhat niining mga butanga walay dapit sa gingharian sa Dios. Apan ang espiritu naghatag sa gugma, kalipay, kalinaw, pailob, kaluoy, kaayo, pagkamatinud-anon, pagkamapaubsanon, ug pagkamapinugnganon sa kaugalingon. Kining mga butanga wala mahisupak sa bisan unsang balaod. Again, there is a clear contrast between the believers and unbelievers. Klaro kaayo ang kalainan. Niya pagayod, black and white nga kalainan.
Unang Korinto Kapitulo 6, versikulo 9 hangtod sa 11. Ang giingon diri, sa walay duha-duha nasayod kamo nga ang mga dautan dili makasulod sa gingharian sa Dios. Ayaw pagpalimbong, kay ang mga tawo nga makihilawason o nagsimba sa mga Dios-Dios o mga mananapaw o nakighilawas sa isig kalalaki o isig kababayi, bakla og tumboy, o kawatan o hakog, o mga palahubog o tigbutang-butang o mga malapason sa balaod, dili makasulod sa gingharian sa Dios. Ang pipila kaninyo sama gayod ni ana kaniadto. Apan nahugasan na kamo sa inyong mga sala o gihalad na kamo ngadto sa Dios. Gimatarong na kamo sa Dios pinaagi sa ngalan sa Ginoong Hesukristo ug pinaagi sa Espiritu sa atong Dios. Mao nga ang pangutana ni inihigala, tinuod na ba kini sa imong kinabuhi? Linaw na bagayod ang kalainan sa imong kinabuhi kaniadto ug karon. Ikaw nga nag-angkon nga Kristohanon, tinuod ba ang kabag-uhan sa imong kinabuhi karon? If anyone is in Christ, he is a new creation. Ang pangutana, bag-o ka na bang binuhat diha kang Kristo? Or kung atong baliktaron ang pulong sa Ginoo, if anyone is not in Christ, he remains in his old nature. Madinumtanon gihapon, himalikas gihapon, mahigugmaon gihapon sa unudnon nga kaulag, bakakon, musukol-sukol sa ginikanan, ug walay kasing-kasing sa pagdayeg ug pagsimba sa Dios. Dili nato mailad ang Dios, higala. Nasayod ang Dios sa tinuod nga kahimtang sa imong kalag. Apan ang maayong balita, mao nga ang grasya sa Dios, available alang sa tanang naghinulsol, ug mudangop sa atong Ginoong Hesukristo. Bisan pag-unsa ka itom ang imong sala, higala, paghinluan kini ni Kristo pinaagi sa iyang hamili nga dugo. Kung mupaubos ikaw ug mutawag sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Well, buhata kini karon dayon. Hinulsuli ang imong sala ug saligi ang dugo sa atong Ginoong Hesukristo. Buhata kini karon ug mahimo gayod ikaw nga lumulupyo sa gingharian sa Dios. Amen. Hangtod din hilang kita taman sa atong pagtuon karong taknaa tungod kay wala na kitay oras pa. Sa makausap pa, giimbitar ko kamo sa pagtambong sa atong panimbahon, ugmang adlaw, adlawng Domingo, adlaw nga igpapahulay alas 2 sa hapon sa panimalay ni Winstro ug ni Conchita hangad sa Unidos. Daghang salamat. Roma Kapitulo 10. Mga igsoon, gipangandoy ko sa bugos kong kasing-kasing nga maluwas unta ang akong isig kahudeo ug nagampo ako sa Dios alang kanila. Kay saksi ako nga mainiton kaayos sila sa pag-alagad sa Dios. Apan ang ilang pag-alagad wala magsukad sa matuod nga kahibalo, kay wala man sila masayod sa paagi sa Dios sa paghimong matarong sa tao. Gigamit hinuon nila ang ilang kaugalingong paagi ug wala sila mosunod sa paagi sa Dios sa paghimong matarong sa tao. Kay si Kristo mao ang katapusan sa balaod aron himuong matarong sa Dios ang tanan nga may pagtuo. Mao kini ang gisulat ni Moises mahitungod sa pagmatarong sa tao pinaagi sa pagtuman sa balaod. Mabuhi ang tao pinaagi sa balaod. Apan mao kini ang giingon sa kasulatan, mahitungod sa pagmatarong sa tao pinaagi sa pagtuo. Ayaw pag-ingon sa imong kaugalingon, kinsay mo saka sa langit. Sa ato pa, mupakanaog kang Kristo. Ayaw usab pag-ingon, kinsay manaog sa Hades. Sa ato pa, pagkuha kang Kristo gikan sa mga patay. Ang giingon mao, Duol kaninyo ang mensahe sa Dios, anaa sa inyong ngabil ug sa inyong kasing-kasing. sa ato pa ang mensahe sa pagtuo nga among giwali. Maluwas ka kung ipahayag mo nga si Jesus mao ang Ginoo. Ug sa kinasing-kasing, mutuo ka nga gibanhaw siya sa Dios. Gihimo kitang matarong sa Dios kay nagtuo man kita sa kinasing-kasing gayod ug naluwas kita
kay gipahayag man nato kini. Kay ang kasulatan nag-ingon, Ang nagtuo kaniya, dili gayud maulawan. alang kini sa tanan, kay wala may kalainan sa mga Hudiyo ug sa dili Hudiyo. Kay usa lamang ang Ginoo alang sa tanan, ug panalanginan ang tanan nga magsangpit kaniya. Sumala sa kasulatan, Ang tanan nga magsangpit sa ngalan sa Ginoo maluwas. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.